Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala no adlaw karon nga Martes pizza 21 na kini sa bulan sa pizza 21 na kini mga higala sa pamahigala ha kanang sige pa nag-adjust no pizza 21 na kini sa bulan sa Abril o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagan. Abino mga higala no ato di ay nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato apon nga mga igsuunan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Pero ani ta manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabudtuhon. Apostolic Vicariate of Tabuk, no? Aduna na sila bag-o nga obispo nga mao si Bishop Election Mejia. Usas adto kini siya i-install dito sa St. William Cathedral sa Diocese of Tabuk. Balita manghigala gikan sa Vatican, ang mga kaobispuhan sa Asia gibalik no gipanawagan gisubli ang panawagan ni Pope Leo XIV nga unta muhulong na no ang kagubot dito sa tunga-tungang sidlakan ug mobalik sa kining panagsabot-sabot. Maong kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Okay no? Bino arita mga higala sa ato ang Saint of the Day, no, April 21. Aboy no higala no. Karong adlaw ang ato ang santo mao si San Abdicio. Abino kini si San Abdicio mga higala, usa kini siya ka diakono nga nahilakip sa grupo sa mga nahimong martir panahon sa panglutos sa mga Kristohanon. So sama kang San Abdicius, pangayoon nato sa Ginoo nga unta, no, dili kita madala sa bisan unsa mga pagsulay isip usa ka Kristohanon. Nahalano, padayon ta mga galaw sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Padayon kita sa ato ang pagpanawagan usab. So, ato nang i-congratulate mga galaw, no? Congratulates. I-congratulate ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, no? Ang atong mga kaparian sa Diocese of Dumaguete nga padayon karon nga na-install na sa among tagsa-tagsa ka mga parokya. Mga parokya mga higala no. Nahala no, padayon ta. Okay, tawagan nato mga higala no. Ari kita sa ato ang catechism. Catechism ta mga higala, ang ato ang karon nga catechism unsa man ni kabahin kini sa tagang mga pagtulunan nga atong pagasubli-sublion. Hala no. Abi no mga higala, ari kita sa mga pangutana. Why do we call Mary our mother? Ayan, no? Sa ito pa, ato yung giila, no? Ang ato ang mahal nga birhen nga atong inahan. Aboy, no? May katungod gyud pita makigala nga mutawag kang Mama Mary nga atong inahan. Nga naman, tungod kay matud palagi, why do you call Mary our mother? Number one is, matud pa sa Juan, sa kung atong basahon sa Biblia, si Kristo nagkanayon sa iyahang mga kining nagkanayon ngadto sa iyahang mga tinud-an giingnan niya si San Juan nga ikaw yan nagkatuo sa mga anak ania ang imuhang inahan ania ang aking imuhang anak nga sa ato pa usa di ay ka paagi nga diin gibilin sa atong Ginoong Jesucristo ang iyahang inahan ngadto sa iyang anak, ngadto sa iyang mga tinud-an nga gusto na niya nga tawgon nga matud palagi iyahang anak. Okay no? Unya matud pa sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18, nagkadayon kini si Kristo mao ang ulo sa iyahang simbahan nga mao ang iyahang
lawas. No, nga sa ato pa kay si Jesus giila man nato nga ato ang igsuon, muna nga si Mama Mary giila usab nato nga ato ang inahan. Okay, klaro? Bino, ari kita sa laing pagtulunan, mga higala, no? Ari kita sa lain nga pagtulunan. Why do we pray for the dead? No? Nga naman nga mag-ampo man kita alang sa mga nangamatay na. Bino, kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo, Kapitulo 15, versikulo 20, mao kina atong mabasa. Karon unsa may dangatan ni adtong mga tao nga gibuniyagan alang sa ang mga tao nga gibuniyagan alang sa mga patay. Unsa may ilang mahimo kun tinuod ang giingon nga pagabanhawon ang mga patay. Ngano man gibuniyagan sila alang sa mga patay. O ano? Sa ato bakun atong basahon po sa 2 Maccabees chapter 12 verse 44, kay kung wala pa kami maglaom nga ang mga patay mabanhaw, usa ka butang nga binuang ang ug walay kapuslanan ang mga pag-ampo alang kanila. No, sa ato pa kini di ay nga ang hinungdan ngano nga ang kinibitang sa buhat sa mga apostoles aduna gimagampo gitubag kana, no, sa 2 Maccabees chapter 12 verse 44. Kung wala pa kita maglaom nga ang mga patay pagabanhawon, usa unta kabuta nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Ala, no? So muna nga kinahanglan gid ay nga kita nga mag-ampo gyud alang sa mga patay tungod kay mituo man kita ala sa kabanhawan. O kay ang matud palagi ang mga patay aduna man mga ginagmay pod nga mga kalapasan, muna nga mag-ampo kita alang kanila aron nga mabanhaw pod sila kay mituo man kita nga adunay kabanhawan, which is very sound argument, no? Nituo man kita kabanhawan sa mga patay. Sumuna nga alang ni atong mga nakasasala ato silang iampo nga aron sama sa mga tawo nga matarong mabanhaw gid usab sila. Okay? Abino dinli lang usa kita kutob ang higala ha kay karong mga panahon na mahigala perti gid taon akong bisiha, no? Daghang kaitang gipang-andam nga kinahanglan nga ato gyud nga tumanon muna nga usahay murag mga half cook kayo nga ato ang mga gipangtudlo, pero at least ni ara gyud kita nagpakita gyud kita. Okay? Okay. So, sa ngalan sa Talahurong Obispo, Bishop Polito B. Cortez, Station Manager si Father Rama Ata, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!